part of the province of Davao de Oro, the progressive and peaceful Nabunturan. This is 97.9 AFM. AFM. Mga katikaran sa katilingban, panaghisgutan, pagtuki ug paghusay sa mga problema sa barangay. Mga impormasyon nga kinahanglang masayran, balanseng komentaryo ug tinud-anay nga serbisyo publiko. Interaksyon. Usa ka mahinungdanong programa, personalidad nga dunay baruganan ug kredibilidad. Chairman Raul Luntao. Interaksyon. Alas 7 hangtod alas 8 sa buntag, Lunes hangtod Biyernes. Interaksyon sa 97.9 AFM. O karon, aniya ang inyong kainteraksyon sa radyo. Chairman Raul Luntao. Maayong buntag Davao de Oro, maayong buntag lungsod sa Nabunturan, maayong buntag mga kasipit lungsod nga makadungog ning lanog sa tong pagsibiya karong buntaga. Kinigihapon ang programa ang Interaksyon. Ang katikaran sa katilingban o kabarangayan karon, serbisyo o programa para sa mga yanong katawhan. Madunggan yung mga higala alas 7 hangtod alas 8 sa buntag. Siyempre makauban ninyo ang inyuhang SK Chairman. Kini si Chairman na Raul Luntao da sa may barangay Magading. Kauban sa itong programa ato ang kugihan usab nga kagawad Alex Pitalcorin Agustin para sa paghatod og public service ngadto sa atuang mga yanong katawhan. Siyempre mga higala, malipayon ta karong adlaw nga makiguban kaninyo. Lahi na pong panaghisgot ang atuang ubanan. And siyempre pasalamaton ta sa kanunay sa iyang paghatag sa tong labong makagagahom o gigayon nga makasibya kita sa kahanginan. Live ta nagsibya mga higala karon sa tuang station din sa 97.9 EFM. Siyempre kauban ang atong technical si Carl mga higala. Padayon tas nung pagsibiya karong buntaga. Mga higala sa mga gusto magpadangat sa inyong mga concerns, pwede na ipadangat mga pagtimbaya sa 0966-357-9572. Again, 0966-357-9572. Di ba ka? 0931-751-8897. And nakabyuta mga higala live sa tuang Facebook account, sa tuang Sibianan pangitalang ang 97.9 AFM official. Mo na atong Facebook page. Again, it's 97.9 AFM official. Mo ang official nga Facebook page sa tuang Sibianan. Kung ganoon na kay gustong ipadangat mga pagpanimbaya. At tuwa lang atong Facebook page, paki-like ug share ato mga live kada buntag. Ug ang tanang live sa atong istasyon para ikaw maging updated o gadunay mga papremyo pa nga ihatag ang atong istasyon, ikaw maka-appeal mga higala. Padayon gyapon na itong pagpasidaan sa atong mga suking tigpaminaw nga naminaw karong buntaga, labi na atong mga sidecar drivers, magamping takanunay mga higala, diya sa dalan nga atong ginagian, and of course ang atuang mga pinalangga nga mga nanay ug tatay. Of course, sa tanang katawhan nga nagapaminaw karon, ang hagit sa COVID-19 anaa gihapon, padayon gihapon. Of course, sa tulang hisgutan unyang taud-taud pagbalik sa atong programa, ang atong mga cases sa COVID-19 dili sa tuang lungsod sa Nabunturan o sa tuang probinsya sa Davao de Oro. Apay na bago ta mo padayon sa unahan ini nga tuang pagsibya, timbayatag maayong buntag sa tuang mga halangdong lideres sa tuang probinsya. Labi na sa tong Batanon Governor J.V. Tyron Uy, Vice Governor Maria Carmen Zamora, of course sa tuang Senior Board Member Arturo Chunki Uy, ug sa uban pang mga board members diya sa tuang Distrito 2 Board Member Bibincia Sikuya, Board Member Macario Humol, Board Member Christine May Caballero Ranion, Board Member Raul Caballero. And of course, good morning sa atong kongresista Kong Roel Gonzaga. Maayong buntag and sa muhang staff, maayong buntag. And diha po sa Distrito 1, good morning to Board Member Nena Atenens Atamosa. Maayong buntag diha kanimo board. And of course, good morning usab sa tuwa pang mga lain pang mga board members diha.
maayong buntag. Dibita sa tong lungsod sa Nabuntuan nimbaytag maayong buntag sa tong mga leaders. Of course, ito ang Mayor Chilita Amatong maayong buntag. Vice Mayor Rodel Balili ug sa uban pa nga mga miyembro sa sangguniang bayan, itong mga konsehal sa lungsod, maayong buntag kaninyong tanan. And labaw na sa kuang kanhing ka-partner niini nga tong programa, SB member Alem Soto, maayong buntag. And to Soto family, kay General Manager sa Nordeco, Sir Mario Angelo Dodong Soto, good morning. And kay Ma'am Annabel Soto, ang atong tagiyag tigdumala sa EXL Makabuhay Plus, good morning. And good morning usab sa mga mayors, no? Sa laing lungsod nga makadungog nini nga atong pagsibya, maayong buntag kaninyong tanan. Good morning, good morning, good morning. And of course, sa lungsod sa Monte Vista, itong pagtimbaya din ha sa tuang aktibong konsihal, sa tuang municipal councilor din haang kugihan ug buutan usab. Good morning, Honorable Cyrix Basalo, maayong buntag. Madayon tas tong panagiskot kang buntaga mga higala, ayaw ka mo kawala sa tuang sa atong istasyon sa 97.9 EFM. And happy birthday po sa lahat ng mga nagbi-birthday ngayong araw na ito. O sa tanang mga nag-birthday ka mga buntaga, happy birthday. Bisan pa man tuod sa pandemya nga atong giatubang, sa uban panghagit sa kinabuhi. Padayon tang magpasalamat or mapasalamaton ka kung nag-birthday ka karon. Kay gitagan kag another year nga magpuyo nini ato ibabaw sa kalibutan. Once again, happy birthday gikan kanamo ni Kagawad Alex Pidalcumin Agustin ug niining Sibianan sa 97.9 AFM. Sa itong pagbalik mga higala, magbasa taga mga announcement gikan sa Assumption College of Nabunturan. Maayong buntag kay Ma'am Angela Abalos, maayong buntag. And itong basahan unya ang mga pahibalo gikan sa Assumption College of Nabunturan. And of course, ang atong paghatag og update, may kalabutan sa atong sitwasyon sa COVID-19 pinaagi sa LGU Nabunturan Facebook page og Provincial Government of Davao de Oro. Tanang-tanan mga higala sa itong pagbalik sa itong programa. Ayaw kalimot sa pag-text ha. 0966-357-9572. Diba ka? 0931-751-8897. Balik pa ang programa ang interaksyon. Human lamang nining usa ka awit mga higala, ang awit nga naguluhang muling binuhay mo. Stay tuned. Ikaw ang nagbigay sa puso ko ng tunay na pagmamahal na di mapapalisan at wagas na totoo. Ito ay iingatan ko, umasa kang ang puso ko ay di magbabago. Dati, nag-iisa na lang ako. Ayoko na na magmahal, pagkat lagi na lang iniiwan ang tulad ko. Ngayon ay biglang nagbago, pagkat sa piling ko ikaw ngayon naririto. Muli binuhay mo ang puso't isip ko na dati ay nag-iisa, ayaw na sa mundo. Ngayon ay kaisaya, pagkat kapiling ko ang tulad mong sa'kin nagmamahal ng totoo. Dati, nag-iisa na lang ako. Ayoko na na magmahal,
na lang iniiwan ang tulad ko. Ngayon ay biglang nagbago, pagkat sa piling ko ikaw ngayon'y naririto. Muli binuhay mo ang puso't isip ko, na dati ay nag-ibisan, ayaw na sa mundo. Ngayon ay kahit sayaw, pagkat kapiling ko ang tulad mo sa'kin at mamahal ng totoo. Muli binuhay mo ang puso't isip ko, na dati ay nag-iisan, ayaw na sa mundo. Ngayon ay kahit sayaw, pagkat kapiling ko ang tulad mo sa'kin ang mamahal ng totoo. Muli binuhay mo. And that was muling binuhay mo mga higala. Atong oras, it's 7:13 in the morning. Atong oras, Tibok Pilipinas, alas 7:13 na ang atong oras. Atong oras, atod ka na to sa Ingang Japan na surplus. Kung gusto kag barato nga mga gamit mga higala og durable, pangitaan na ang Ingang Japan surplus. Naimutang sa Purok 8, poblasyon na Bunturan. And kauban po nato ang bupati para sa lamiang milk tea. Pangitaan na ang bupati sa may Purok 10 na poblasyon na Bunturan. Yan, balik ta mga higala ni nga tuwa nga programa sa Kabuntagon. Malipayon tanong nga nakaalagad kaninyo sa atong mga viewers sa atong Facebook at tuwa sa ning isa-isahog basa mga higala before ta mo padayon. Good morning. Greet na ko akong bana nga si Joel Dumili. Salamat. Salamat sa pagbasa gikan kay Ma'am Ana Elizabeth ang Dumili. Good morning. To mga friendship din sa may Purok 8 Katipunan. Ang tuang mga kugihan pud mga buutan nga mga women's din sa may Purok 8 Katipunan, and also to Madam Miluna Villanueva. Good morning. Gikan kay Sir Welmer Turing. Good morning, Chairman. May buntag ya Sir Welmer. No, kumusta mo sigala, amigas, amigo? Kumusta naman si Sir Welmer Turing no? Ato ang personahe diya sa may Magro office. And gikan kay Angel Rasunable Salilagya. Good morning, SK Chairman Luntaw. Hi, Chairman Sheila ni o Barangay Libasan. Nagtanaw ko, remember me. Uy, ka-remember dyan ko ni mo, Chairman Sheila Salilagya. Mayang buntag dia, Chairman. Dagang salamat sa mong pagtanaw. And, kumusta man ka, no? Kumusta man po di muhang mga kasikas tiya. Kini si Chairman, muraga, Chairman po ni siya. Good morning, good morning. Good morning, friendship. Gikan kay Rosemary Cabrera Binaires. Kumusta man po no atong mga katawhan diya sa may mainit na bunturan, labi na si Chairman Rosemary Cabrera Binaires atong suod nga higala din ha, friendship maayong buntag. And kay friendship po na to na Ulong Galyugo, Chairman Ulong maayong buntag. And timbayan po na to si Chairman Elgin Collins, maayong buntag. And good morning to Laurelyn Lubay Buagas, pa-shout out, maayong buntag. And sa itong mga viewers, thank you kaayo for watching our live mga higala. Sa tuwang pagtanaw ninyo kamuntaga sa tuwang programa, malipayon kung anaa mo din ha, nagtanaw sa tuwang live karong buntaga, no, mga higala. Ikaw ngayon'y naririto. Muli binuhay mo ang puso't isip ko, na dati ay nag-ibisan, ayaw na sa mundo. Ngayon ay kahit sayaw, pagkat kapiling ko ang tulad mo. Dahil sa pagpaminaw nini atong programa mga higala, syempre atong oras it's 7:16.
Taman talasod sa buntag, maghatag ta kag mga update sa kalabutan ining COVID-19. O guban pang mga kasikas. Ayan. Good morning, SK Amping Permi. Gikan kay SK Chairman RG Pernis Maturan. Good morning po, dato ang businessman. SK Chairman pa jud. Good morning din ha, Chairman RG Pernis Maturan of Barangay Kabakungan. And hello to Kapitana Susima Balyo. Maayong buntag diha kap. Baya puntaga, maayong buntag sa itong mga kapitanes, no? Sa tanang kapitanes nga nagapaminaw og ato ang mga barangay officials, mga barangay functionaries ang atong pagsaludo kaninyong tanan sa inyong aktibong partisipasyon sa pagprotekta sa atong mga katawhan sa kabarangayan nining panahon sa pandemya. Ibayatag maayong buntag kay Kapitana Debitan diri sa poblasyon, ang kauban niya mga barangay kagawad. Maayong buntag kaninyong tanan. Unya ato pong timbayaon diya sa may magsaysay, no. Good morning to Kapitan Alex Bigapria. Kauban ang imuhang mga barangay kagawad, maayong buntag. SK Chairman Jiban Tobianosa ug kay Ati Ibang, no. Ang mama ni Jiban, maayong buntag. And mga higala dirita atong timbayaon po ning Kapitan diri sa may San Roque. Good morning to Kapitan Ray Daanoy. Good morning Kap sa imong mga functionaries din ha, barangay kagawad sa may buntag. SK Chairman Marjun Kayakap, good morning. And timbayata sa may barangay Linda. Good morning to Kapitan Ninita Lucido. SK Chairman Baby Grace Villagonza. Sa naman minyo naman ni si Grace, lahat ng punig aplido. Again, good morning. And good morning din sa may New Sibunga. Kapitan Baldo, Jimmy Baldo, good morning. And to SK Chairman Renz Malanog, maayong buntag. Diya sa may barangay Mipangi, atong pagtimbayag maayong buntag diha kay SK Chairman J. Salutilio, maayong buntag. Kay Kapitan Aviso, maayong buntag Kap. And sa mga barangay officials sila sa may Mipangi na bunturan, barangay Mipangi, maayong buntag. And people of barangay Mipangi, thank you so much sa mga naminaw diha ka buntaga. Daghan-daghan kayong salamat. Dirita na ugta sa may barangay Panggutusan. Atong pagtibay, good morning kay Kapitana Ricolita Kanaway, maayong buntag. SK Chairman John Ray Supply. Yes, sa may basak kay Kapitan Danilo Cuevas, SK Chairman Vince Audrey Yasay, mayang buntag. And dina sa may barangay Ugao, atong pagtimbaya kay Kapitan Milagros Nistal, SK Chairman Vex Hudaya, good morning. And people of barangay Ugao, maayong buntag. Dinita sa may barangay Matilo, good morning to Kapitan Cesar Ando, maayong buntag. SK Chairman Janity Matunhay, maayong buntag. Kaya sa may Kao, to Kapitan Pepunggos, maayong buntag. And to SK Chairman, maayong buntag diha kay SK Chairman SK Chairman Kanoy, maayong buntag. And soban pang mga kapitanes, good morning kaniyong tanan. Padayon taon niya sa itong pagpanimbaya sa itong mga public servant, ang atong mga kapitanes, maayong buntag. And good morning usab kay Ate Bibian Alaman sa may Proc 2, sa itong mga Proc Chairman diri sa poblasyon, kay Proc Chairman Adel Paginsando sa may Proc 19, ug sa uban pang mga Proc Chairman, good morning kaniyong tanan. Maayong buntag, SK Chairman RC Luntao. Daghang salamat sa pag-text, no, higala. Maayong buntag usab nimo din ha sa itong mga suking tigpaminaw. Padayon tas itong panaghisgot karong buntaga. Kamugi po naminaw sa 97.9 EFM, your news and your music radio in Davao de Oro. Mga katikaran sa katilingban, panaghisgutan, pagtuki o paghusay sa mga problema sa barangay. Mga impormasyon nga kinahanglang masayran, balanseng komentaryo ug tinud-anay nga serbisyo publiko. Interaksyon. Usa ka mahinungdanong programa, personalidad nga dunay baruganan ug kredibilidad. Chairman Raul Luntao. Interaksyon.
alas 7 hangtod alas 8 sa buntag, Lunes hangtod Biyernes. Interaksyon sa 97.9 AFM. O karon, aniya ang inyong kainteraksyon sa radyo. Chairman Raul Luntao. Balik ta mga higala nini atong programang interaksyon, ang katikaran sa katilingban ug kabarangayan karon, serbisyo ug programa para sa mga yanong katawhan. Pagtimbaya gikan kay Texter 2446 sa maayong buntag chairman. Greet nako ang mga naminaw diri sa Apugon Katipunan na bunturan from Amay Mamak. Good morning din na kay Amay Mamak niya sa may Apugon, no? Sa may barangay Katipunan na bunturan. Thank you ng marami sa pagkikinig. Dayon ta, diri ta sa atong announcement gikan sa Assumption College of Nabunturan. Gipahibalo sa mga umaabot or nagpahibalo sa mga umaabot nga mga schedules. Ani ang mga schedules mga higala. Karong 2021 adunay summer class enrollment per college online. Enrollment starts katupaning May 24, 2021 mga higala. And classes start May 31, 2021. And summer class and July 13, 2021. 2021 summer classes enrollment for graduate school online. Ang enrollment panghigala nag-start katong May 24, 2021 and classes start June 7, 2021. So karon ning adlaw mga higala. Sa senior high school o college enrollment for school year 2021 to 2022, admission screening sa guidance office May 3, 2021 up to July 31, 2021. Orientation for parents online. Senior high school first batch May 29, 2021. College first batch June 5, 2021. Senior high school second batch June 19, 2021. College second batch June 26, 2021. Enrollment period online. Senior high school April 15, 2021 up to July 31, 2021. Sa college May 3, 2021 up to July 31, 2021. For inquiries, please contact this number. Melchi Makawala, morning mga numero mga higala, 0927-944-9465. Again, 0927-944-9465. Diba ka? 0965-8828-728. Again, 0965-8828-728. And ang numero sa Assumption College of Nabunturan mga higala, kung aduna kay mga pangutana, pwede sila makontakt sa 0931-57-04519. Again, 0931-57-04519. Or naapoy sila ay 0926-53-13345. 0926-53-13345. O pwede ninyo bisitahon ang Facebook page sa Assumption College of Nabunturan. I-type lang ang www.facebook.com/ACN official page. Again, type lamang ang www.facebook.com/ACN official page. Classes start August 2, 2021. Daghang salamat mga higala, pahibalo gikan sa Assumption College of Nabunturan. Kung aduna kay gustong ipadangat karong buntaga, mga pagpanimbaya, text lang 0966-357-9572. Again, 0966-357-9572. O di ba ka, 0931-751-8897. 0931-751-8897. Hatagtag updates.
Gikan ni sa LGU na Bunturan Facebook page, posted 18 hours ago. Aduna tayo 2 additional confirmed COVID-19 cases na tala sa lungsod sa Nabunturan. Ani ang mga detalye sa mga pasyente. June 6, 2021, nakatala kita og patient 298, siya 26 anyos na babae taga Barangay Santa Maria, exposed sa opisina sa atuang Vice Governor. Giswab ni adtong June 4, 2021 sa Kapitolyo ug migawas ang resulta nga positibo kini sa COVID-19. Gipahimutang ang pasyente sa CBSC Compostela ug symptomatic ang maong pasyente. Doon tayo patient 299. Siya, 26 anyos, babae, na taga Barangay Kabakungan, usa ka bank employee, giswab niya tong June 5, 2021 sa Davao One World og migawas ang resulta nga positibo kini sa COVID-19. Gipahimutang ang pasyente sa MIU og asymptomatic ang maong pasyente. Mag-igmat og mag-amping kita samtang wala pa nahuman na pagpamakuna. Sundon ta ang minimum health standards. Wear your mask and face shield. Wash your hands regularly ug observe social distancing. Kung dili jud makaya mo sunod, please stay at home. Alang sa COVID-19 related concern, mamahimong motawag sa atuang 24/7 hotlines. Ani ang mga higala ang numero sa pwedeng tawagan kung aduna kay gibati o na-feel nimo aduna kay mga simptomas sa COVID-19. 24/7 ang atong hotline sa lungsod sa Nabunturan. Ani ang numero 0961-1149-253. Again, 0961-1149-253. Ikaw sa ka Globe user higala 0915-6796-427. Again, 0915-6796-427. Dagang salamat. Mag-amping kita na Bunturanon. Good morning kay Kagawad Jokjok Pedrosa Jr. Dina sa may Barangay Santa Maria. Maayong buntag Chairman Luntaw. Daghan kay salamat si Kagawad Apti Kugihankod no nga ang atuang Kagawad dinha sa may Barangay Santa Maria. And good morning to Bambini. Maayong buntag. Good morning, SK Chairman. Pakigreet mi diri sa palingkihan nga sila Bembem, Pau Pau, Lablab, Seya, Bibing, Jik, Brad Marina, Madam Amparing, Boss Eddie Maranan ug kay Bossing Twenky Milabat. Salamat sa pagbasa kay Always Minaminaw. Salamat and God bless Junjun of Public Market. Daghang salamat Jun sa imong pag-text kabuntaga and people of Public Market makatawan diha daghan kay salamat. Salamat kay sa pagpaminaw. And we have a texter no gikan kay text line 9032. Good morning. Good morning. SK Chairman Raul, usa lang akong concern. No, asa na daw ang TES ngano wala pa man, asa na karon. Palihog daw kog text kung unsa nga eskwelahan og ato nga i-try og follow up ug unsa po nang update anang TES. Kini man sigurong TES mga higala mao man ni ang katong murag assistance no nga ginahatag sa tong mga estudyante. So naay naghatag og concern gikan kay last number 90 texter 9032 no kung kabahin og may kalambagitan kini sa TES, please lang ko paki-follow up text kung asa nga school kaya basig natay pwede mapangutan na kabahin niining TES nga imuhang concern diri sa tuang programa. Daghang salamat sa pagpadangat sa imuhang concern kamong buntaga texter 9032. Mga higala no, padayon ang pagtaas sa kaso sa COVID-19 sa tuang probinsya, sa tuang lungsod. So kita no ang ayan juta masayod mga higala magpakabana ta kung unsa na status sa tuang COVID-19
kay dili pud lalim ang ato ang mga frontliners, and of course dili pud lalim ang matakdan or magkaroon ng COVID-19. Dili man pud nato ginabasol ato mga kaygalaan nga naapektuhan or nataptan sa COVID-19, no? Kaya bisag usaon po natog amping usay mga higala, kung napoy mga tao ang atong kaubanan nga dili pud mag-amping, so mauna, no? So sa panahon karon mag-igmat, magbantay, of course, no? Tuan hisgutan na ang niya pagbalik na to kung unsa inyuhang reaksyon, no? Kaya ang programang interaction kini man ang nagasala sa mga impormasyon ug interaction unsa reaksyon sa mga katawhan nga nagapaminaw karon kabahin ni ining COVID-19 atong paminawon, no? Ato nang atangan unya sa pagbalik, pwede mo manawag unya ha, kaya bag-o na to ang text line, pwede na mo tawag, mao ni atong text line gihapon nga number, but bag-o na atong unit, pwede na ta maka-cater og tawag mga higala. And gikan kay Sheila Rasunable Salilagya, RC Luntao Chairman, itimbaya di ay nako ako among barangay captain. Good morning to Kapitan Romel Reyes o barangay Libasan ug ako ang idol si SB Alem Soto. Good morning. No, labi na kay Kapitan Romel Reyes and SB member Alem Soto. Ika na kay Chairman Salilagya. Again, nigalak kung adunay concern nga gusto ipadangat sa ato ang numero 0966-357-9572, diba ka 0931-751-8897. Padayon taon niya sa panaghisgot sa ato ang topiko kamong buntaga, unsa inyong reaksyon sa nagsaka, no? Nagasaka nga kaso sa COVID-19. Isip katawhan nini nga tuang lungsod o probinsya, unsa inyo ang ikasulti, unsa ang ayang buhaton kabahin niining sa pagsaka na jud sa kaso sa COVID-19. Kanang tanan mga higala, ato nang hisgutan sa tong pagbalik atong oras, it's 7:33 in the morning atong oras satud kanato sa Max Motel na sa Proc 2 Poblacion Compostela, kauban ang Ingang Japan Surplus dinhi sa Proc 8 Poblacion Nabunturan. Balik ta mga higala, unyang tawtod. Eto muna yung kantang Pusong Bato. Unta sa mga naminaw dinha karong buntaga, dili na to i-apply ang pagiging pusong bato. O kay sa panahon karon, gikinahanglan ang atong dughan ug aduna tay ikatabang sa uban atong pagabuhaton mga higala, kay kana dakong ikalipay nila ug dakong ikalipay pud na magtan-aw atong labang makagagahom nga kita ning tabang ngadto sa uban. Ayaw ng pusong bato higala, pasagdihin na sila dinha. Basta ikaw dili ka pusong bato. Paminaw nato ning anindot nga awit sa kabuntagon tong ihalad sa tong mga tindero din sa public market. Ito yung awit na paborito ng lahat, ang kantang Pusong Bato. Stay tuned higala sa 97.9 EFM. Your news and your music radio in Davao de Oro. Ato ni Bay. Nang ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Akala ko ika'y langit, yun pala'y sakit ng ulo. Sabi mo noon sa'kin, kailan may di magbabago. Naniwala naman sa'yo, ba't ngayon'y iniwan mo? Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ang iyong kopi. Kung ako'y muling iibig, sana di maging katulad mo, tulad mo na may pusong bato. Kahit saan ka man ngayon, tingin mo itong awitin, baka sakaling ika'y magising ang matigas mong damdamin. Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog
luluhin. Kung ako'y muling iibig, sana di maging tulad mo na may pusong bato. Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lukuhin. Kung ako'y muling iibig, sana di maging tulad mo na may pusong bato. Tulad mo na may pusong bato. Tulad mo na may pusong bato. Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. Basta't alam mo lang tamang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong dibdibin. Kung papatulan mo'y lalo ka lang aasarin. No si balasi. Sino ba sila? No si balasi. Sino ba sila? Ituloy mo lang, gawin ang gusto mo. Walang mangyayari kung sila'y papansinin mo. Talagang ganyan, huwag mo lang patulan. Wala lang magawa kaya sila'y nagkakaganyan. No si balasi. Sino ba sila? No si balasi. Sino ba sila? Motong awit mga higala nga no si balasi. Atong oras, it's 7:40 in the morning. Atong oras, alas 7:40 na. Oras tibok Pilipinas. Padayon ta sa paglanog-lanog dining atong CBAnan sa 97.9 EFM. Atong oras, atud ka nato sa Ingang Japan Surplus sa may Perk 8 poblasyon na Bunturangan na kauban ang bupati para sa lamiang milk tea. Pangita lang ang bupati. Sila. Ang atong kantang Pusong Bato gisundan dayog no si balasi. Napasabot na mga higala no nga ang dapat dili ta magpusong bato. Kaya para dili ta man no si balasi. Na wag mong pansinin ang naninira sa iyo. Pagkat sumpay ato Carl. Sino ba sila? Dayon ta sa tuwang pagsibya mga higala atong mga pagpaningkamot sa atong sibyaanan. Bitaw tuod mga higala. Ang tanan mga sibyaanan karon
nagapaningkamot mga higala nga syempre makapaabot og serbisyo sa kahanginan, mga pagpahinumdom sa atong mga suking tigpaminaw, kalabutan niini nga atong ginaatubang karon nga COVID-19. And syempre mga higala, atong pagtimbayag maayong buntag sa atong kapartner sa pagpanerbisyo ang atong tag-iya og tigdumala ni ining Sibianan. Good morning kagawad Alex sa Pital Corin Agustin. Mong pansinin ang nanin And sa tanan natong mga kaubanan diri kay MJ o kay Crystal, kay Carl, good morning, good morning, good morning. And of course, mga higala, ang atuad yung mga pinalanggang sidecar drivers, mga natuad yung mga yanong mga katawhan, nga nagapaningkamot kada adlaw, nakigbisog para sa ilahang mga panginabuhian, ato mga negosyante, ato ang mga empleyado, atong mga tinderag-tindero, maayong buntag diha kaninyong tanan. Follow-up text na dito ato ang concern no kaba may kalabutan sa TES. Sige ako aning tawagan unyang taod-taod akong kay college nab no. Wag kasabot ko niini ato aning tawagan unya kani si ma'am or si sir ba ni ang concern nga nagpadangat nini nga tong problema kabahin sa may TES no. Sa usa ka tulonghaan. O man ni katong cash grant siguro nga ihatag sa mga estudyante mao ni ang TES mga higala. And thank you kayo sa itong mga viewers, no? We reach 11 viewers this morning sa itong Facebook Live. Still, nagatanaw sila. Thank you kaayo for always watching and listening sa tuwang mga kasikas sa kabuntagon. Pakimbaya din na to sa itong mga pro chairman, mga dating kaubanan. Chairman ang po inyong higala bago na himong SK chairman. Good morning sa tanang mga SK chairman o pro chairman. Nga ko gikan sa pagiging pro chairman. So, good morning, good morning, good morning, good morning! Askay Tag Energy, good morning diha mga pro chairman. Di man ta mo maisa-isa. Pero feel nako ang mga trabaho sa pagiging pro chairman. Dili lalim. So, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning kay Melanie Viveta. Good morning, madam. Good morning. Sino ba sila? And of course, ang pagtimbaya sa kuang kapitan diya sa may barangay Magading. Good morning, Kapitan Hector Generalao. And of course, mga kaubanan sa council, good morning, Kagawad Antonio Tabacon, Kagawad Charlie Bixino, Kagawad Oliver Narte, Kagawad Bibot Aparece, Kagawad Noel Taladro, Kagawad Rodel Berto Roquero. Ito ang SK Chairman, syempre ako. And of course, itong Barangay Secretary, Madam Luz Asenjo, Barangay Treasurer, Madam Roselina Daguhoy, sa tanan na itong mga pro chairman, di akong pagsaludo sa inyong tanan. Ito man yung gipangutan na ganina ang dapat buhaton no sa COVID-19 nga sitwasyon karon. Text daw mo di ay gala kung naminaw mo karon. Kabalukutan ng tao concern no kaning ato ang COVID-19. Kitang tanan na adunay panglantaw o unsaon ni ang ato ang pagkontrol ang COVID-19. Paminhawon nato ang tingog sa mga yanong katawhan nga nagapaminaw karong buntaga. Text lang 0966-357-9572. Again, 0966-357-9572. Di ba ka 0931-751-8897. Pwede mo manawag sa linya atong duha ka numbers. Tubiyahay ta sa kahanginan. Kabahin sa inyong mga reaksyon, kalabutan ni ining COVID-19 ug unsa pa nga mga pagpanimbaya ang inyong gusto ipadangat sa tuang programa. Sino ba sila? Huwag mong pansinin ang naninira sa iyo. Adlib no. Bitaw sa atong mga ginabuhat sa pangadlaw-adlaw di na to nahunaw ng mga tao nga nagapangdaot sa atua. Kay ngano tanang tao na ika-istorya sa imuha. Kay walay perpekto nga tao. Apan na ang imuhang paglantaw nga taas kaayo kana padayunan na kung unsa na imong gusto buhaton sa imong kinabuhi as long wa kay nasakitan ug wa kay natamakan sa imuhang mga desisyon. Good morning to Madam Elsa Mungues, ang atuan ning kauban gikan pa sa pagsugod sa 97.9 AFM. Good morning. Ug naday tay ginatawag no nga mga AFM avid listeners na ami group chat mga higala sa gusto magpaad
i-add ko ninyo sa ako ang account sa RCL Luntaw. RCL Luntaw. Kay katong isa, katong RCC Toy Luntaw, kumbaga ba reach na og 5,000 mag-delete sa ako later. Itong sama guna sa gugma katong dili na sa tuwa, di na tubuhian, natugunitan atong buhian. Mag-delete taon niya mga higala. Mga katikaran sa katilingban, panaghisgutan, pagtuki ug paghusay sa mga problema sa barangay. Mga impormasyon nga kinahanglang masayran, balanseng komentaryo ug tinud-anay nga serbisyo publiko. Interaksyon, interaksyon. Usa ka mahinungdanong programa, personalidad nga dunay baruganan ug kredibilidad. Chairman Raul Luntao. Chairman Raul Luntao. Interaksyon. Alas 7 hangtod alas 8 sa buntag. Lunes hangtod Biyernes. Interaksyon sa 97.9 AFM. O karon, aniya ang inyong kainteraksyon sa radyo. Chairman Raul Luntao. Balik ta sa itong programang interaksyon. This time mga higala atong paminawon ang mga concerns ang gusto ipadangat sa tuang pagsibya karong buntaga. Of course, thank you so much na napadangat sa imong concern regarding ni ining TES. Tuaning ipaabot no sa mga concern ni ini. Daghang salamat texter 9032 sa imong pagpaabot. And of course, good morning kaninyong tanan dinha sa mga naminaw kung asa mo naminaw karon. Divitano sa kanang tuwa bitong gipangutana karong buntaga kung unsa inyong ikasulti kabahin ni ining ato ang ginatubang nga COVID-19 karon nga nagkataas ang kaso sa COVID-19. Adunay tubag si Kagawa Jokjok Pedrosa dinha sa may barangay Santa Maria. The only solution to stop increasing the numbers of COVID-19 cases is just only follow our government health protocols and self-discipline through avoiding those risk things as simple as that. Have a great morning, Chairman Raul. Daghang salamat kanimo barangay Kagawad sa imuhang nindot nga paghatag og mensahe. Tinuod mga higala, we need to follow the protocols nga gihatag sa tuang gobyerno. Syempre bago na nimo i-follow, kailangan ka maghatag og self-discipline, i-disiplina ang imong kaugalingon pero para maging effective ka no. Dili man pud pwede nga di ta mosunod no kay existing o anaaman ang problema. So tama kayo si Kagawa Jokjok Pedrosa. Good morning po diha sa may Santa Maria sa itong mga teachers sa Santa Maria Elementary School. Good morning. Sa atuang mga barangay Kagawads din ha. Mayong buntag diha kaninyong tanan. And kay Kapitan Lupiba, good morning. And of course kay SK Chairman din ha. Good morning. Kay SK Chairman Ariel Dalapo, mayong buntag. And good morning po sa kumare og pare, ako mga kumpare ko kumare. Good morning kay Pads Ayan Adlawan, mayang buntag din ha. Kay Pads Charlie Calutes. Sa uban pa na kong kumare kumpare. Good morning usab kay sa Carulio family din ha, kay nanay ug tatay din sa may Barangay Gabi Barangay Gabi Compostela. Wendelbert Carulio. O kay nanay o kay tatay, good morning. Dili sa tano, announcement po, gikan sa LA, halo, no? Oras, it's 7:51 in the morning. Kinisaha at tuwaning basahon. Ang LA Halo-Halo Davao's Best binabalik-balikan kinalamian. Watch out sa ilang grand opening mga higala karong June
8, 2021 and avail the grandest opening promo. Buy one, take one for only 149 mga higala. Makasave kag 21 pesos. Buy 5 sets of halo-halo, free 1 whole pizza. Buy 3 sets of halo-halo. Aduna kay free nga 1 piece sa putlong. And aduna pa raffle draw mga higala. Get a chance to win exciting prizes. Ang pa-raffle sa LA Halo-Halo Davao Best mao ni mga higala. First prize, grocery items worth of 300 pesos plus 1 cup of halo-halo. Second prize, grocery items worth 200 pesos plus 1 cup of halo-halo. Third prize, 3 cups of halo-halo. And 20 lucky winners of consolation prizes will win Royal products and 1 cup of halo-halo. Unsaon pag-apil mga higala? For the chance to win exciting prizes, buy 1 set of halo-halo, aduna kay 1 and 3. And bisitaha ilahang Facebook page sa LA Davao Best Halo-Halo na Bunturan. Please share and like ang page kay aduna po kay pwede nga makuha dito nga entry. The more you share, no, the more of chances of winning mga higala. And ang live draw ni Ana will be on June 8, 2021, 6 p.m. Again, mga higala, bisitahon na to. Nag-open naman sila na nag-soft opening na ang LA Halo-Halo Davao's Best. Binabalik-balikan. Kinalamian. Pangitaan din ha sa Prukuan na poblasyon na Bunturan, tapad lang sa Kantilan ba. Pangitaon na to ha, ang LA Halo-Halo Davao's Best. Binabalik-balikan. Kinalamian. And hello to Ma'am Sheena Alba. Good morning, Ma'am. Gikan kay Ma'am Priscilla F. Huwab, a blend of following health protocols and a pass vaccination drive to achieve the herd immunity ASAP, no? Mo iya pong giingon, no? Pagsunod sa itong mga protocols and of course ang vaccination napadayon gihapon para mas dali na to ning mabatukan ang COVID-19. Good morning din ha kanimo, ma'am. Daghang salamat sa imong comment o pagtanaw sa itong Facebook Live this morning. Good morning, gikan kay Texter 2165. Good morning, greet na ko si Aye og Julius sa may Pihi Store. Good morning, daghang salamat diya sa may Pihi Store kay Aye og kay Julius sa pagpaminaw. Gikan kay Texter 2165. Mahigala, pwede ka mo tawag ka sa 0966-357-9572. Again, 0966-357-9572. Di ba ka 0931-751-8897. And we are live sa 97.9 AFM Official. Just click and like ang atuang Facebook. Please share our live this morning para sa more updates ug mga katikaran. Ato aning basahon mga higala gikan sa province of Davao de Oro, nagpagawas og executive order number 7723-2021, an order regulating the mass gathering. Ginabawalan na ang tanang selebrasyon, party, kapistahan, founding anniversary sa tanang barangay, munisipyo o probinsya. Ginabawal sab ang tanang aktibidad nga naga-imbitar og dakong panagtapok. Ginaauhag ang solemn o simple nga pagselebrar sa mga piyesta o Thanksgiving celebration sa mga simbahan. Importante sab nga likayan ang mga salo-salo. Ginaauhag nga himuon ang tanang mga seminar, meetings, training ug uban pa online imbis nga himuong face to face.
Ginabawal ang mga musunod nga mga aktibidades: reunions, testimonial program, summer outing, inauguration, anniversaries, ribbon cutting, blessing, press conference, oath-taking programs, anniversary, organized rice and sport events and activities. Organized race and sports event and activities. Sabong. Except sabong. Napadyo except. Other similar activities, gawas na lang kung pagabuhaton kini online o sa digital nga pamaagi. Magpadayon ang social services sama sa vaccination program, COMELEC registration, Philippine National ID registration ug uban pa. Kinahanglanon ang strikto nga pagsunod sa minimum health standards sama sa pagsuot og face mask, face shield ug pagpractice social distancing ug paghugas sa kamot. Alang-alang usab sa pagtapos sa rebuilding kalihukan, magpadayon ang mga aktibidades nga napailawom sa whole of nation approach outreach program nga giorganisa sa local government units uban ang AFP, PNP ug National Government Agency didto sa mga dapit nga gikonsiderang geographically isolated o disadvantaged areas. Kinahanglan sab ang striktong pagsunod sa minimum health standards. Adunay itudlo nga bastonero sa matag aktibidad aron masiguro ang nga masunod tanan nga health minimum standard. Non-essential government activities suspended. Temporaryong suspendido ang tanang non-essential government activities nga nagakinahanglan og face-to-face gatherings. Sugtan lang sab ang mga meeting, seminar o training via online o digital nga pamaagi. Gikinahanglan modest ang mga birthday, wedding o uban pang events. Kinahanglan ang striktong pagsunod sa health protocol sama sa social distancing, pagsuot og face mask o pangpanghugas sa kamot gamit ang sabon o alcohol. Sugtan lamang ang lamay sa mga panimalay kung ang pamilya, parente o kauban sa panimalay o pastor o pari lamang ang sugtan nga moattend. Bawal ang card games, bingo, mahjong og tanang sugal. Musunod ang tanang moattend sa health protocols. Dili kini mulapas og 5 ka adlaw. Gimandatuhan ang PNP, AFP, BFP o mga barangay police kamo kontrol o magmonitor aron masiguro nga nagasunod ang komunidad. Para sa mga musupak, adunay penalties nga pagabatunon subay sa balaod. Mao kato mga higala ang atong Executive Order number 0023 series of 2001 and ordering regulating the mass gathering. An executive order regulating the mass gathering mga higala gipagawa kato sa atong probinsya sa Davao de Oro. Daghang salamat po diha Pads no kay Pads sa Ayan adlawan kanunay ming naminaw sa imong programa Pads. God bless. Daghang salamat. And good morning usab kay Ayan adlaw Pads Ayan. Again good morning kay Brian Magbanwa, kay Jane Prado et Leong sa uban pa no na mga avid listeners niini nga to ang programa. Balik ta taon mga higal human lamang nining awit nga Yesterday Once More. When I was young, I'd listen to the radio, waiting for my favorite songs.
When they played, I'd sing along. It made me smile. Those were such happy times, and not so long ago. How I wondered where they'd gone. But they're back again, just like a long-lost friend. All the songs I love so well. Every sha-la-la-la, every woe still shines. Every shing-a-ling-a-ling that they're starting to sing so fine. When they get to the part where he's breaking her heart, it can really make me cry, just like before. It's yesterday once more. Looking back on how it was in years gone by, and the good times that Moto ang awit na Yesterday Once More. Awit ni sa The Carpenters. rather said. Wala tayo kung oras mga higala sa atong panag-uban-uban karong buntaga sa atong mga nagtanaw sa Facebook Live. Daghan kayong salamat. No, kaya nagyapon mo nagtanaw sa atong Facebook Live karong buntaga. And sa mga naminaw din haa, kung asa ka karon. Thank you ng marami. Those old melodies. Kayo wantay kung oras mga higala ug manapuntapuhon sa ngalan na lamang sa tuwang tag-iyag tigdumala ni ining Sibianan ngayon ay dakong panglantaw ug kasing-kasing sa pagpanerbisyo sa katawhan. Kagawad Alex Pitalcovint Agustin. Kauban sa programang Interaksyon, kini ang inyong ubos nga higala sa kahanginan ang inyong SK Chairman sa may Barangay Magading. SK Chairman Raul RCL Luntao. Basta luntaw, taas ug panglantaw. My best memories. Sa tanang mga naminaw karon, hinumdumin ninyo, love ko kamong tanan. Some can even Mapaminawan ang programang Interaksyon Monday to Friday mga higala, alas 7 hangtod alas 8 sa buntag. Sa susamang stasyon sa 97.9 IYAP. Your news and your music radio in Davao de Oro. Again, daghan kayong salamat. Hinumdumi, love ko kamong tanan. Bye-bye mga higala.